Temporaryong gisirad-an ang Puerto Bridge sa Cagayan de Oro City adlawng Martes tungod sa gihimong inspeksyon sa DPWH Region 10. Giablihan kini kagahapon apan limitado lamang sa light vehicles. Otoridad nagpasidaan sa huot nga dagan sa trapiko. Ano yung report ni Cyril Chavez? Adlawng Martes, temporaryong gisirad-an sa mga personal sa Department of Public Works and Highways 10 ang duha ka mga tulay, ang CM Recto Avenue Bridge ug Puerto Bridge sa Barangay Puerto sa Cagayan de Oro City. Kinihuman ang gihimong bridge inspection sa mga personal sa DPWH. Busa bugat nga dagan sa trapiko ang nasinatian sa mga motorista tungod miagi na ang tanang sakyanan sa ubos nga bahin. Sumala sa Roads and Traffic Administration nga ilara na manage ang dagan sa trapiko apan nakasinati gyud og kalangan ang mga motorista nga miagi sa lugar labi na sa rush hours. Due to the DPWH site and metal integrity inspection. So gisulti o gitan-aw lang nato nila uban sa local government unit na kung unsa nay status kumbaga sa mga flyover kay naay pagabuhaton magkuon na project sa mga flyovers nato. Hinoon wala kuno nadugay ang mong inspeksyon ug adlawng Miyerkules naablihan na kinibalik alang sa mga light vehicles. Padayon gyapon ang pagpatuman sa traffic advisory sa Puerto Bridge kung asa gibawalan ang pag-agi sa tanang sakyanan nga nagtimbang og 4,500 kilos pataas. Sa side sa traffic, so far sa yung manahuman sa CM Recto gapon, so na okay lang. Ang kanisa may Puerto flyover lang kay medyo siyempre mabukog na niya from time to time, but as expected, ato man itong anticipate po nga naagi medyo pagka kung sa atong kuan pa, moderate to or light to moderate traffic. But so far, na-address man to na to. Karon, ginapaabot pa ang resulta sa ebalwasyon sa DPWH sa mong mga tulay. Ginaplastar na sab sa RTA ang mga posibleng traffic scheme nga ipatuman o galing sugda na ang proyekto sa DPWH sa maong mga tulay. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.